boy. Tay boy kinahanglan boy og nay mga plan ito no adlaw boy. Pangutan-on jud na to kung say talent boy. Kung say no manan boy. Kay kanay audition ni ibisibiin ni boy. Ini basta-basta ni atong kuan. Ako isip director ko. Di ko basta-basta mo dawat og mga way nundan nga tao kanang nay way Mga talent kan mga gusto ko talented. kanang nay mga talented. talent ni. Boy, nalagi mo audition ron direct? Naalagi ron mo abot lagi ron. Kay dito sa Pikas lungsod pagdong na to, di ba 20 mo to katawo no. Oh, 20. Pero kani mura magmingaw kuning lugar matay mura biduda ko mura 30. taas ri lima aning audition ani ba. Sige dawaton lang gyapon na to. Oh, okay. Nang pila ka tawo kinahanglan na to? Hindi kansi atong pagdong eh. Pila to ka tawo kuwang ba? Mga kuan ka tao to. Mga pat. Upat ka tawo. Sakto nang upat ka tawo. Sige. Dinam drawing na boy. Putay. Direct mag kanang mo direct. Sip tugtog lagi limang utog tagaw. Kilibang sa tulo. Direct. Pait yung bataa kang doon ka ka-war ka ni mahong kain na yung audition to ani. Asa ba nakita ingon nila nga nang hire artista ay maganahan sa artista sumusud ka. Asa nakita? Kabo ko acting ba ya? Kanina raw si pangita asa nakita tong mang hire artista kay. Sus kabalo ko say-sayaw oh. Uy. Bakuni ba? Boss. Oy, Boss. Doy. Asa ka doy? Kamo tong mahayro kuan boss, artista boss? Oh, nag-hire mi artista. Lista ko boss kay kabo ko acting boss. Singan. Singan doy. Lista ko nga boss. Nilo Pinido. Butay boss. Lista boss. Nilo Butay. Ay ni nga naling. Edad. Suwal pila edad? 31 boss. 31. Oo boss kana boss. 31. 31. Sama ni, interesado juga mo audition sa mukan? Oo boss, isara ko boss kay Interesado juga mo artista? Oo boss kay si mama bang gusto mo gusto mga artista ko. Pila height? Pan boss na 5'8". Usa hilig? Natanan ako boss ang mga acting natanan ako boss. O kintahi og madawat ka. Usa hilig nimo? Komede, kilig moments, o kuan. Ligid-ligid ako boss, anan ko magligid-ligid mo karo-karo boss. Kamang-kamang boss ba? Ito ko na. Sure, lagi ka na kay talent. Na boss. For sure. Lagi boss, promise kay. Ibo ka mo sayaw. Kabalo boss. Acting. Kabalo ko boss. Kanta. Na kabalo ko boss. Kuyawa din yung bataan. Ay, halos mo tanan na. Sige, sampol ko na be. Kapanon ka na. Ay di boss, lista lang yung ngalan na boss. O, dara ngalan nimo, Nilo Butay. Kay kaya gusto ko maging artista boss. Lagi, mahimo ka artista ron. Basta makapasar ka sa kuan, talent. Arin ka sa talent o portion. Salamat ka boss. Sige, katawa sa buang. Mor, lain mo boss. Katawa sa buang ba? Acting. Oh, okay na, okay na. Asa na? Boss. Oh, hilak sa buang. Oh, okay, very good. Very good, boss. Yes. Sige, sayaw. Usa saya boss. Ikaw basta say paborin mo, sayaw. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the Okay. Okay, boss. Oh. Okay na boss, dapat boss. Boss, kay pagkatanan nimo, last. Isa, boss. Kanta. Usa mga kanta boss, regular sama or Di ka nang kanta nga, nahibawan nimo. Sige. anong kailangan kong gawin upang malaman mo. Okay boss. Grabe talented man ning bata di ay. Dapat boss. Ate. Yawa ning bata oy, talented kayo ba? Oo boss, usa pa may lain boss. Kaya na tanan boss, usa pa may lain boss. Ate kapasar na jud ka. May mo na kung kuan boss, artista boss. Artista na ka. Kanan na Kita sir boss. gusto ganahan mo partner. Ibana or si Juan? Si Iba na boss, okay na boss. Ibana, ano we? Dapat ka boss. Sige. Last na pangutanan ako ni Doy. Believe ka jud ko nimo Doy, kinaghan. Boss, Oh. tahan ko talent boss. Mo tay dong ka diri boss. Sige Doy, last match dancer Doy. Masudan sir kana boss mo na kay hilig sa una boss. Okay, pakita. Grabe, pasok ka na. Ayos boss. Sunod na. Yes, Sunod salamat na. boss. Okay. Suwat, firmare. Dawat ka. Salamat ka boss. Oh.
Nawag ka sa boss. Artista na ka. Ugma ka boss, dulu ko balik boss. Audition na ka rin, balik ugma, artista na ka. Imo salamat boss. Yatubangan ako sa ABCBN ugma. Yes. Salamat boss. Let's go. Saman boy, okay ra tong unang audition ko boy. Uy, nangilo lagi ka boy, mukha mo tae. Oy, nangilo. Tarong direct. Sige, maghuwat na po sa laing audition ron boy. Oh, sige, babot ta. Tukaran ka na ko boy ha. Daan dawat na to basahari kuningan boy. Si Nilo. Butay. oh mo ni siya nadawat na to siya. Member rin sa ABCBN siya. Yo, Kay magnana. kinakuyawan ni Direct. talent di basta-basta ni di ta magmahay ani. Kay makadugang nig mga million views og i-appeal na to siya sa acting, sa shooting. Mayo lagi kayo na. Oh, Direct. basta maayo kayo ni, maayo akong nakita niya tanan. Di na wa ko'y kasaway ning bataan ni. Dawat na na. Sige. Magwat na punta sa lain. Ano tayo usa na kuha direct. Oh, na tayo sa magwat na sa lain. Wata sa tao sinay mabot na po ron, man. Dugangan na po na. Oh, sige sige. Ngawa sa YouTube eh. Sa radyo na nagdaw may minaw kasi say ayong baliktaron ba. Ay gusto ko sa kay Baloha nga natay audition diri sa Baucan Norte, Sitio Bongbong Mille Street. Aring dapit sa Mangga, unahan sa Mangga, naay kamalig makita nimo. Arit-aring mag-audition aring kamalig. Kamalig barbecuehan. Okay, salamat. Sa gustong audition doon lang mo diri. Mag-start ta sa alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Salamat. Nay audition di ay. Akto dai ma-apply di ko dito di ay. Doon nagkagto ba yung testingan to apply be. A few moments later. Nyara ko glaka ko ba. Uy. Ba mas siguro ito nang hire ba? Dungon be. Boss, nang hire boss. Oy, doy. Saan ka doy? Apply ko boss, artista. Sa may apply artista? Oh, Singan. Sama ka boy gitanga ram ka, pangutan na. Gusto yung gani mo, sir. peligro. Pelido. Katigbas junior. Sa Peligro. Piligro. Mga tigbas Bas junior. junior. Sama ni ngana ning Mo bot magasir nga mo may ganggas ang mama gipangalan sa mama na. si tarungan na pagmali mo. Say pila edad. 28. Tagadis ah. Tagabukan kanir ko sir. Taga-anir di ka? Gaya mag-ani nga hapit naman ng singko. Adyo ba itong taga? Bogod bogod. Adyo ba itong taga Pikas Barangay kay Sige sa iyo sige. pa to? Kuan lang dali. Sige. Tarungan suot ang pangalan sir di ba mabasa na. Bulog sa ino manan. IS. IS. Unsa man ni IS boy? Mura college ni boy no. Di ako utang. Unsa nang ay sir? Elementary school. Matay mga bulok ni mo di ay. Mo kay bo dai sa IS. Adi ni putulti ni kuan ni, putulti. Dali Talent. kay tao. Anad kinahanglan ha. Naa kay talent. Ay taring dali ko taring. Anad ka mo acting. Oh. Ha. Oh. Kay kani artista ni mo siblan dili basta-basta og mga Uban mo ray acting ra. Acting mo ipakita ng Sige. mga talent tanan nimo. Zero na no. Kaya nimo ipakita. ang Kaya, imong oo, kaya. talent. Ibuk ang sayaw. Tebo, Kanta. tebo, Acting. tebo pod. Ibuk. Sige. Sige, suot na direct. Ano, okay nimo tanan ha. Sige, ang pag-acting na lang ha, suwat nimo. Ah, sige tayan ka nog talent ha. Suwan eh. Katawad ang hilak. Kaya nimo? Kaya ka doon direct. Ah, sige, katawad ang hilak. Pinamuot ko kapil. Ay mo. Okay na direct. Asa maghilak ato? Makita ang hilak. Asa ba okay na ba? Sayaw sa sayaw. Okay ba? Okay ra? Kira direct. Daro to gaypon. Ah, sige, kanta na lang. Kanta ko lang. Bantay tanong nga, kanta ha. Oh, tarong na direct. Yeah. A B C D E F G H I G P. Ah, sige, okay na, okay na. Okay na direct. Sa pagkuhan na lang, Sa boy. direct. Sa acting na lang. Acting. Ting, last ka nang Sa man direct. Ah, sige, kuha nito, boy. Tapari, boy. Acting duha sa bagay mo, duha. Magligid-ligid mo. Oops! Oops! Batay mo, magigulay. Saman, boy. Okay na ka, boy? direct kita ano direct ay. Sa man Sa man, man direct. Boy, boy. Okay, dawat na ni. Ah, kayo. Ah, sige. Kay buka mo sayaw no.
Ano mga hip hop ba hip hop? Ay, kap. O malajong hilaryo Sige, ang galawan ha. sige. Sayo sir, sayo sir. O sige. Taro mo sir, kay panglas ng kuan mo sir. Awat na ka na sir. Kita. Wala mayo ko eh. Wala mayo. Wala mayo ha juga. Let's go. Wala. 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 Like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got it really bad. O sige. Saman boy. Dawat na to boy. Oh, okay, okay. Okay kayo no? Okay kayo. Dawatan na to ni. Oh, O sige, istoryan ako. Dawatan to. Sige. Di na ko madasun na pre, di na ko matahago na madasa rin. Bulan mi yan. Hago ka daw, di na ko madasun. Di na ko madasun. Di ka na ang mapilin di na ko madasun.